The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan, alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. And God is able to make all grace overflow to you, so that because you have enough of everything in every way at all times, you will overflow in every good work. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways. Then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest that he will send forth laborers into his harvest. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap if we faint not. Preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come, they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. So then, just as you received Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in him, rooted and built up in him, strengthened in the faith as you were taught, and overflowing with thankfulness. Sa dili pa kita sugod sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, gikinahanglan ang atong pagpangandam sa atong kaugalingon aron kita masibo ngayon sa kabubuton sa Dios. Dili kita agamtam o mapanag-iya ang mapuslanon nga pagtuon sa pulong sa Dios kon napakitay taguan nga mga sala. Sala ba sa nauna, sala ba sa dila, sala bang makita, ambot pasabot, sala sa buhat, king tanan mga babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Therefore, 1 John 1:9 mandates believers, kanatong mga anak sa Dios nga gikinahanglan nga atong isugid, ikubisa lang atong mga sala ngadto sa tubangan sa Dios, directly to God the Father. 1 John 1:9, the recovery technique na gaingon. If you confess your sins, God is faithful and just to forgive you of your sins and to cleanse you from all unrighteousness. Alang kanimo higala, wala pa'y kaluwasan, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa sa hilom,
mag-andam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Let us pray. Heavenly Father, first of all, we thank Thee for bringing us here once again today in this place, primarily to assimilate doctrine from your word, which is a lamp unto our feet and a light unto our path. We thank you, Father, for all that you have provided us in life, our family, in whatever we do, all your logistical grace provision and your guiding hand that leads us to where we are today, dependent upon your geographical will for our life. We thank you, Father, for the perfect plan you have provided for our life. We thank you for the eternal life we received through and by the redemptive work of your Son, Jesus Christ. We thank you for the unique and fantastic spiritual life you have provided for every believer. We thank you for your ironclad guarantee of eternal security and for preparing us an eternal home in heaven. We now pray that you will give us the necessary concentration in our study today. Ug nagaampo ako, Diyos, ingon nga imong galamiton sa sangyaw sa imong maayong balita sa kaluwasan o sa imong kamatuoran o sa pagtandog sa mga kinabuhi sa uban. Tabangi ako, Diyos, nga dili unta ako una-una o dili na ako pakadakan kung unsay akong titulo, kung dili nga akong kinabuhi magapakita sa imong grasya ngadto sa uban. All this we ask in Jesus' name, our Lord and Savior. Amen. Maayong adlaw kaninyong tanan, mga higala ug mga igsoon yan ni Kristo. Aniyan ang sabkita sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, sa atong spiritual momentum. Okay? Last time, by the way, ang atong uluhan, just to remind you, nagihapon kita sa pagtulunan nga bahin sa talagsaong espiritual ng panginabuhi nato nga mga anak sa Dios. The unique spiritual life of believers in Christ, o ang subtitle niya na How to Live a Life Pleasing to God. Okay? So karon, kitang mga magtutuo, kitang mga Kristohanon, kitang mga luwas na, kita nga nadugtong nahiusa kang Ginoong Jesucristo, o kita nga gisuluban nas pagkamatarong sa Dios. Dili na kita, kung tanawon ta sa Dios, dili na kita hinukman, kung dili na matarong na. Kita nga di nangatungan na suwat na dito sa libro sa kinabuhi sa karnero, the Lamb's Eternal Life, Book of Life, o kita gisilyuhan naman sa Espiritu Santo. We have been sealed by God the Holy Spirit, indicating that we are now the exclusive property of God. O kita tagan-an na o balay, mansyon dito sa eternidad. Mao kini ang mga inunta ato kining gipahimusla na o ato ng naangkon gumikan sa atong paghimo og usa ka gamayng desisyon, ang pagtuo lamang kang Kristo lamang. Even though how simple that act of faith kadto nagadana kanimo o kanako, gibalhin ang atong panahon,
gikan dinhi ngadto na sa eternidad. In other words, we now have an eternal security. Our future in heaven is eternally secure. It was settled once and for all when we made that most important decision to believe in the Lord Jesus Christ as our Lord and Savior. So karon kay anak naman ta sa Dios, magapadayon kita sa pagtuon sa balaang pulong kaya na nato makatuni, matuni makatuni ang iyang kabubuton o karon atong tutukan, by the way, nining atong pagtuon, pagpadayon nini atong tutukan kining pito ka mga divine provisions for believers. Pito kining mga kasangkapan o gipangsangkap sa Dios kanato nga mga magtotoo. Unas tanan, ang nag-una gyud niining pagsangkap sa Dios kanato mao ang Biblia. Ang Biblia nga diin anaa diha nato makatuni ang kabubuton, tuyo, plano sa Dios. Hunahuna sa Dios. The Bible is God's love letter. Sulat sa gugma alang kanato ng mga anak niya. Kita ang mga sakop na sa harianong panimalay. We are now members of the royal family of God. O diha nga mihimo kitag desisyon pagdawat kang Kristo karon misugod dayon ang paglihok sa grasya nga ni sa atong kinabuhi o gisangkapan kitag pito ka mga dagkong mga provision ang naguna lagi nini mo ang Biblia. Okay? Ang Biblia. Now atong tun-an ang Biblia from the printed word ngadto na sa pagtuon nini o sa kanang pagsangyaw nini, pagsabuag nini ngadto sa nanginahanglan nini kadtong nagpangita sa kamatuoran. Okay? So ang Biblia of course naglangkob kining Biblia sa duha ka mga testaments, the Old Testament and the New Testament. The Old Testament, ang original nga pulong gigamit sa pagsuhat niini, ang Hebrew o Aramaic, okay? Kadtong Aramaic mo kadtoy gigamit ni Ginoong Jesucristo sa paglitok niya dito samtang nagbitay siya sa cross. Okay? So the Old Testament was written originally in Hebrew and Aramaic. Okay? O ang New Testament, bagong tugon, gisuwat kini originally in Griego. Okay? Grecianhon, o unsay gusto niya na, Grecianhon o Griego, Greek. Mao na original language gigamit sa pagsuwat niini. O of course, ang Greek nga gigamit gyud sa common tao niya itong panahon ang Koine Greek. Mao kana ang unsa mao na gigamit nga mga pinulungan sa daily conversation. Koine Greek, common language, so to speak. Okay? So ang Biblia mao na nag-una nga provision sa Dios. Ikaduha, ang pagkalabawng makagagahom sa Espiritu Santo. Omnipotence of God the Holy Spirit. Ang iyang pagka-omnipotente. Kung sabot pasabot sa omnipotente, labaw nga makagagahom. Omni, all. Potente, gahom. All powerful. Gisangkapan kita sa Diyos. Sa pagka-omnipotente, pagkalabaw makagahom,
sa balaang Espiritu Santo. Nga mao lamang siya ang magtutudlo sa kamatuoran. Mao ni funksyon sa Espiritu Santo. Mao ni iyang unsa papel ingunta. Well, of course, gagamit lang tanini mga ingon ini papel kung sa diya. That's a common language, right? Aron gyud masabtan sa tanan. So, ang Espiritu Santo function sa iyang papel nga magtutudlo sa kamatuoran. He is the only mentor kanatong mga anak sa Dios. The only teacher, mentor, counselor, ug unsa pang mga titulo sa Espiritu Santo. Kini nga atong pagtuon sa pulong sa Dios. Kunwa ang Espiritu Santo nga magalihok sa pagpasabot nato, di ta kasabot. Mahug lang kadto sa atong ginaingon og gnosis doctrine. Academic knowledge lang. O na nga gikinahanglan nga kita sa tubangan sa Dios kung kita magtuon sa iyang pulong, nalimpyuhan kita gikan sa mga personal nga mga sala. Kay kini mo ay mahimong babag. Okay? Dili makalihok ang Espiritu Santo sa pagtudlo kanato kung naay ato panggitaguan yung mga sala. Okay? Ato naman nagitunan. Of course, sa mo na ikaduha, omnipotence of God, the Holy Spirit. Ikatulo. Ang ikatulo nga provision sa Dios kanato mao ang unsa divine plan for the church. Ang plano sa Dios alang sa simbahan. Simbahan ikaw. Ikaw nga magtotoo, simbahan ka. We are the church. Okay? O pasabot sa, the original word for church, ecclesia. Pasabot. The called out ones. Ipaglaing na kita. Mga tinawag. So, mao na yung ikatulo nga provision sa Dios kanato mga magtotoo, ang plano sa Dios alang sa simbahan. Okay? Ang simbahan kinahanglan unsa kanang patubuon ang mga sakop ikaw nga simbahan patubuon aron sa ingon niya na makatuman usab kita sa kabuton sa Dios nga kining lawas ni Ginoong Jesucristo, the body of Christ dinhi giporma pa samtang nagkinabuhi pa tanining phase 2 plan of God sa atong kinabuhi. Kita kanang nagasalmot nining pagkumplito sa lawas ni Kristo, the mystical body of Christ. Okay? Kaya kung makumplito na kini, unsa mahitabo? Sakgaw na kining simbahan will be raptured. Okay. Mao kana ang ikatulo, divine plan for the church. Adto ta si kaupat. Ikaupat nga pagsangkap sa Dios kanato mo nigingon og right pastor teacher. Okay? Mo ni ang provision ikaupat. Right pastor teacher. Na kay tukma ikaw. I'm talking to you as a believer. Tagsa ka na ito mga magtotoo. Gitagan-an, giandaman, giatagan na sa Diyos o tukma nga pastor magtutudlo. In eternity past, iyan na ning giandam. Okay? So, ikaw upat na nga pagsangkap sa Diyos ka na ito. Right pastor teacher. Mo na nga, ang Jeremias 29:3 nag-ingon, if of course ang unod gyud niya ng maong bersikulo, if you truly seek me, you will find me. You will seek me and find me if you will search for me with all your heart. Mao gyud ang bersikulo sa Jeremias 29:13. Kung imong pangitaon, imo gyud makaplagan ang imong tukma nga pastor magtutudlo. Kasabot ka? Mao ni kaupat. Adto ta si kalima.
Ang ikalima, mo niginganlan sa in English o privacy of the priesthood. Privacy. Ato maning gihubad sa kanhin natong pastor nga tuman gyud sa iyang pagka-pastor magtutudlo. Iyan ning gihutuan naman siya sa langit karon. He is now in heaven. Iya kining gihubad kining ikalima nga kanang pagsangkap sa Dios kanato, privacy of the priesthood. Ang iya kining paghubad ni mo ning tinagong panimuyo. I don't know, mudawat ko ba niya na, basta kay that is the translation of privacy. Tinago nga panimuyo. Diba? It makes sense. Tinago nga panimuyo. Privacy. So, naatay tinago nga panimuyo ingon nga mga anak sa Dios. Kay kita nasakop man tani ining specialized nga priesthood. Okay? Unsa man ning specialized priesthood? Kining atong kanang Kristohanon, nasakop kita sa kanang harianong panimalay sa Dios. Mabita na nga itong we are members of the royal family of God. So, naatay privacy. Tinagong panimuyo nga. Ang bot pasabot, kay kita mga Kristohanon, by the way, kanang bot pasabot nga naatay kanang specialized priesthood, gitawag ka na o pagkapari. Okay? Kitang mga magtutuo tanan, mga pari. Okay? Bayi ka ba, laki ka ba, bata ka ba, basta magtutuo ka, pari ka. Mo naginganlan sa in English o believer priest. Magtutuo, pari. Okay? Hyphenated na, believer priest. Magtutuo, pari. Now, unsa may functions pari? Diba ang functions pari pag unsa representar sa mga kanang iyang kaugalingon og sa mga katawhan ngadto sa Dios. See, that is the function of the priest. So mao kana ang papel nga iyang function, priest. Og naatay privacy. Ang pasabot makadiretso na ta og kanang ampo ngadto sa Dios. We have the privacy. We have now the access ngadto sa Dios. See? Nawa na kinahanglan og kanang pari nga mo represent nimo kay ikaw, you are representing yourself. Nagarepresentar kasi mong kaugalingon kay pari ka man. Kita ang mga magtuto, mga pari, tagsa-tagsa ka na to. So, makadritso kita. Pag-unsa, duol nga to sa Diyos. We can approach the throne room of grace. Kaya amahan nato ang Diyos. Anak ta niya. Iya kitang mga anak. Okay? So, muna nga, there is that so-called privacy of the priesthood. Nakasabot ka ba sa akong patinaw nimo? So that is the fifth, ikalima na, privacy of the priesthood. Kanang tinagong panimuyo sa mga pari. Okay? Sa mga saserdote, ang laing pagkapulong. So mo na ikalima. Anto ta si kaunong. Sa man yung kaunong, provision sa Diyos kanato mga multo, logistical grace support. Unsa man yung logistical? Atong kuhaon ka ng word nga logistical. Gikan ni sa original nga root word nga logistics. Now, kining word nga logistics, of course in English man na, ang logistics is a military term. May kalabutan kini sa
kasundawhan, militar, unsa man ning logistics nila. Kini logistics, kung bahin as mga militar, mga kasangkapan na nila alang sa ilang pag kanang sangkap lang kaugalingon kung moatubang na sila sa panggubatan, kung ipadala na sila dito sa gubat kanang natad panggubatan. Okay? Naunsa man ang ilang kasangkapan, na ilang mga backpack tingali, mga sword niya na mga bala, na mga hinagiban, na ay mga pagkaon diha, nga makasustinto nila sa ilang paglakaw na paingon sa natad panggubatan, na ay para sa ilang temporaryo nga kasilungan, nga tent. Okay? Unsa pa? Natanan ilang mga kasangkapan. Kay, kunwa nang maong mga kasangkapan, dili sila magsilbi dito sa pag-adto nila sa natad panggubatan, unsa may lang magamit. So, mo naging anlag logistics. Ay mga bala, mga unsa nang, mga inagiban, mga armas. Nagkasabot ka? Mo naging anlag logistics. Now, kitang mga anak sa Diyos, sama, magipagkasama matas mga sundao, na atay mga logistics po. Kaya sa mga ito, kung wang mga logistics, kini, of course, adto naman ta sa doctrinal itong pag kanang hubad ni nga, kini mo ni logistical grace support. Logistical grace support. Grasya nga, unsa, kanang pagsangkap nga aron kita makalahutay. Mo ni nga, kini nga itong gipang pahimos lang na adlaw, pagkaon, atong kanang sakyanan, atong trabaho, atong mga kanang mga anak, pamilya, unsa pa, balay. Kini apil na ni sa logistical grace. Nga gisangkap sa Dios kanato, nga mga anak sa Dios, aron kita makalahutay. O ang tuyo gyud niining logistical grace nga gisangkap sa Dios kanato, mao nga kita mabuhi niining kalibutana o aron kita makatuon sa iyang pulong. Mao gid. Aron kita magmadinaugon. Sama ni atong sundao nga atong gitandi niini, kaamgin nato si analogy nga aron sila kanang magbadinaugon sa maong gubat. Kaya naman sila gisangkapan sa tanan. Nagkasabot ka? Maupod kitang mga anak sa Dios dinhi gipa buhi tanining kalibutan na o gisangkapan kita aron kita makalahutay, aron kita makatuon. Mao ginay primary reason gihatagan tag logistical grace support sa Dios aron kita makatuon sa iyang pulong. Sabtag na pagayo. Kay sa niyo pag kanang tuon sa pulong sa Dios kun wa kay mga logistics o logistical grace kinta. You see? Luya imong mo ni tanan pagsangkap sa Dios kanato for our own benefit. Mo ning gingan lang logistical grace support. Kasabot na ka. Okay, mo na ikaw unom. Anto ta si kapito. Unsa man ning ikapito? Bantay. Kay kining ikapito, mao ni ang espirituhanong kagawasan, spiritual freedom inside the operational divine dynasphere. Kamong nagsunod na niining atong Bible study through the YouTube, nagasubay na yun niini, nagasabot ka na. Unsay ibot pasabot sa operational divine dynasphere. Okay? The other name for that is the protocol plan of God.
Unsa pa? God's power system. Unsa pa? The Christian way of life. No ni mga synonym. Okay? The protocol plan of God. So, naata kung kanang naata diha sa sud, of course, it's a mental attitude again. Kung naata sa sud, sa operational divine sphere nga mo'y atong tukma nga puloy anan samtang ni at dinhining kalibutana. Okay? This is our residence. Permanent residence dinhi sa yuta. Okay? So, kung nata sa sod, we enjoy the spiritual freedom. Nata espirituhanong kagawasan. O mugawas ka niya, kano sa mga mugawas? Kung makabuhat kag sala, besag unsang mata sa sala basurahuna, sala sa dila, sala sa buhat, kani mao ni makapat unsa paggawas nimo niya ng mao puluyan ng spirit kanang operational divine sphere. So kung gawas ka, well, tuwa ka sa power sa kaaway sa Dios, satanic, kanang demonic, okay, cosmic system ni Satanas. So therefore, wa kay spiritual freedom kung tuwa ka sa gawas. Ang malikon, ay kapito nga pagsangkap sa Dios kanato mao ang iyang spiritual freedom inside the operational divine dynasphere. So review. Okay? Atong balikon. Pito ka mga pagsangkap sa Dios kanatong mga magtotoo. These are God's divine provisions for believers. Bible, number 1, omnipotence of God, the Holy Spirit. Number 2, divine plan for the church. Number 3. Number 4, right pastor teacher. Number 5, privacy of the priesthood. Number 6, logistical grace support. And number 7, spiritual freedom inside the divine dynasphere. So I hope nasuwat nimo na o di na nimo kalimtan. Those are the 7 divine provisions for believers. Now, okay. Si Ginoong Jesucristo mao ang sentro nato ingon nga mga anak sa Dios. Ug samtang kita nagatuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw. Now, timanay ha, adlaw-adlaw yun. Dili kay sinimana, dili binuan, dili tinuig, kundi adlaw-adlaw. Kay tungod kay unsa may kanang katarungan na magtuon tas puno sa adlaw-adlaw. Mo bitaw nagyatagan tag logistical grace support lagi aron ta maka tuon siyang pulong tiyaw mo na. Now, kung tanaw nimo, you analyze, you try to figure out bagang duot sa atong mga kaigsunan, mga magtotoo. Unsa? Kanang wa makapahimos sa pulong sa pagtuon sa pulong sa Dios nga ang tuyo ra bang gipabuhi sila mao nga makatuon. Mao ra ba gyud na? Wa ta maka-figure out nga mao man gyud na ang tuyo sa Dios nga gipabuhi ta aron ta makatuon siyang pulong. Kaya unsa man gyud katarungan. Number 1, aron kita mutubo sa atong kalag. Gusto? Sa atong pagtubo, makaklaro na tag unsaon din nato pagkinabuhi nga makapahimuot sa Dios. We learn how to live a life pleasing to God. Mo ni atong itunan ra ba? And then live that unique spiritual life of
natong mga anak sa Dios. You see? No, kung imog yung analyze, no? Ang pulong sa Dios mauni kinabuhi na nato. Kung way pulong sa Dios ang kinabuhi sa tao, alaot murag nagkaguliyang. Gusto? Kaya man siya magamit sa iyong pagkinabuhi. Magkinabuhi lang siya sama niya itong mga di magtotoo. Kasabot ka? Maurag yun. Ang iyang kinabuhi, gani, maglisod at tapag kanang ila o magtotoo bagay siya o di. Kaya man siya magamit siyang pagkinabuhi ng Kristohanon. See? So ang tuyo nini nga kita makatubo. Kay inigtubo na to, mo lagi na, makakampot na ta, we are potential kanang winners. Potential na makakampot kita sa atong tumong common goal na itong mga magtutuon sa manto. Spiritual maturity. Spirituhanong pagkahamtong ba? Aron, pagkabot na nato niya na mo na katako sa pagkinabuhi. Kanang capacity for life. O nakay katako sa pagdawat ng mga panalangin, katako sa pagkinabuhi, katako sa paghigugma, bisan ganig unsang matang sa kahimtang nimo in poverty ba or in prosperity, kaya nimo. Kaya ano man, na naman kay capacity lagi. So may buto sa buto capacity, di ba? Katakos o angayan. Ingnon lang nato sa ato na lang yung binisayog kanang murag di man alawom noon. Murag common na nato. Angayan, takos, mao ni mga synonym. Now, atong tutukan kining blessings nga umadawat nato kini sa diha nga kita anani katakos sa pagdawat. Gusto? Once we reach that common goal, which is spiritual maturity, then we can now possess capacity for life. Capacity. Katakos to handle any kind of kanang situation in life. Na kay katakos. So, tutukan na ko nato ng blessings o niya. Ninikapot na nato niya ng katakos sa pagdawat ng mga panalangin. Ang Diyos, kanang automatic siyang mo padahili na dayon siya mga panalangin. Diyan nimo. O di na ba nimo? Pinagi sa tawag na to grace pipeline. Tubo sa grasya. Tubo. Okay? Atong hulagwayon ang usa ka tubo. Ug adto ipadahili sa Dios iyang ihagbong ba. Ihog niya ang mga panalangin diha sa maong tubo sa grasya. The grace pipeline mo hug na ug mo diretso na adto na mo abot didto sa pagkamatarong sa Dios nga gisulob. Inumdum ka? Gisulob sa Dios nimo. I'm talking to you as a believer. Now, this refers to us, all believers. Nga gisulob nato nitong panahon nga gidawat nato sa Ginoong Jesucristo nga atong manluwas. Right at that moment, at the point of salvation, God clothed us. Gibistihan, gisuloban ta sa iyang pagkamatay. Murabag ming kuha og tipik ang Dios sa iyang pagmatarong iyang gihatag kanato gisulob kanato nga inigtan-aw na sa Dios kanato di na ta hinukman sa iyang pananaw kundi na matarong na we have been justified. Okay? Nakasabot ka? So sa pag-abot na nimo sa katakos pagdawat sa panalangin, ibubo, ihog, ipadahili sa Dios niya ng grasya, tubo sa grasya. Ug adto ka na moabot
sa pagkamatarong sa Dios, ha? God's righteousness nga diha gisulob diha nimo. Nakasabot ka? You know what I mean? So mao na. Apan ikaw noon ang makapahimos natural ug diha sa pagpahimos nimo niya ng mga panalangin, imo nang mahimaya ang Dios. Kasabot ka? Now, you have glorified God. Kaya nga naman, kung tanawon ka sa Diyos, taon po niya akong anak. Pero nakakabot na siya, ako na himaya. So, useless lang sige lang tag panulti niya na to God be the glory, to God be the glory. Wa ta kasabot, kung sa ibot, sabot ganyan na. We only glorify, by the way, we cannot even glorify God. What tay katakos? God is the only one who glorifies Himself. Prinsipyo na. God is the one who glorifies Himself. Sa may buta sabot, nakita na nimo ang ahong kanang patinaw nimo nga ang iyang gibubuan mo, ang iyang pagkamatarong, kasabot ka, nakahinumdong ka. Ang iyang pagkamatarong mo ay puntarya mo ay naigo niya ng mga panalangin nga iya padahili diya sa tubo sa grasya. So, He is glorified. He glorified Himself. He glorifies Himself. See? I hope na sabutan mo na. Only God can glorify God. So, kita igo ratang unsa. Muhuwat sa iyang grasya. Muhuwat sa iyang panalangin. Wala kay katakos. We don't even have the unsa. We are not worthy. Kay grasya lihok tanan sa Dios. Igo ratang unsa. Mudawat. Mao kana ang policy of grace. In fact, grace is the policy of God. Okay? So mao ni kung bahin na natong hisgutan gining mga panalangin, this will take a lot of time, a lot of sessions nga itong pagatutukan nga. Ingon nga mga sakop sa reanong panimalay sa Dios as members of the royal family of God. Niya kita nining kalibutan, ha? We are in this world but not of this world. Okay? Kaya kita mga embahador ni Ginoong Jesucristo. We are ambassadors of Christ. God provides all the spiritual assets kanato, tagsa-tagsa kanato mga magtutuo for Him to become a winner. Ang buhay pasabot, kanato ba? Ako malikon. God provides all the spiritual assets. Siya nagasangkap sa tanan ng mga espirituhan ng mga kasangkapan sa matag magtutuo aron siya na magtutuo may become a winner in life. So, mo ka na ang kabubuton sa Diyos nga mahimo kang winner in life. O kita, we are mandated to be steadfast and courageous pag maisugon kita sa atong pagpakigharong, pagpakigatubang na sa atong mga dagkong mga kaaway in this world. Numdong ka, the world, the devil, the flesh. No. Ato ning ipadayon ugma. Ayaw si Piata sa pagsunod nini, subaya kini, kaya daghan pa kita pag-isgutan. Magampot, ha? Heavenly Father, we thank you for this opportunity of learning your word. Salamat o Diyos sa imong pagpatinaw kanamo, dugang nga mga kamatuoran, gikan sa imong pulong. Salamat ning adlaw o Diyos sa among pagsimba kanimo sa espiritu sa kamatuoran. Bani kami sa among pagbugbuwag ning adlaw, di kay kami sa mga kabilinggan, dada kami pagbalik. Pag-usab din ni aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong pulong, which is our spiritual momentum. Salamat o Diyos, niining among Bible study through the YouTube.
ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Salamat ning tanan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.